Pipila ka estudyante ug residente ang nakuhaan og video nga mitabok gamit ang balsa ug kabayo. Dihang misaka ang tubig sa usa ka sapa sa South UP Maguindanao del Sur. Ani ang report ni Efren Mamak. Kini ang kulbahinam nga pagtabok sa pipila ka estudyante ug residente atol sa taas nga level sa tubig sa Rayungan River sa South UP Maguindanao del Sur. Sa kuha sa uploader nga si Felipe Akay Alon Artilado, kinsa usa ka ALS teacher sa barangay Kigan ug Pandan, makita ang pisi nga gihimo sa mga residente nga nagsilbing giya sa mga motabok sa sapa. Duna say improvise nga balsa nga ginasakyan sa motabok o ginagiyahan sa tawo aron dili maanod sa tubig sa sapa. Gani sa video, makita sab ang usa ka kabayo nga mitabok sab sa sapa sakay ang duha ka individual kung asa ang usa niini estudyante. Sumala ni Teacher Felipe, mao kini ang sitwasyon sa matag kusog ang ulan nga masinati sa lugar kay naguba ang temporaryong tulay niadtong milabing bulan. Gama lamang matud pa sa kawayan ang maong tulay nga gihimo sa barangay nga wa nagdugay tungod sa mga pagdaot sa panahon. Saysay pa ni Teacher Felipe, kung walay ulan, makatabok man sila sa sapa kay mabaw lang ang tubig. Apan kung kusog na ang ulan, maglisod sila kay lampas tao na ang level sa tubig. Pag maglakas talaga ang ulan, yan talaga po ang sapiti ng mga estudyante namin po. Hindi po makatawid, lalo na po yung mga estudyante mula sa Pandan National High School at ganun pa rin po yung mga residente pauwi sa rin ng Barangay Kigan. At yung namang mga residente na mula sa Barangay Pandan na pauwi na rin po sa Pandan. Pero sa balit sa malakas na baha, naabot na po lampas na taor kaya sobrang taas na rin po ng baha. Hinoon, gipaabot na nila kini sa hingtungdang ahensya ug nang hinaot nga mapahimuan na sila og tulay sa labing daling panahon. Kay dako gayud nga risgo kanila ang pagtabok sa mong sapa. Lalo na po sa amin na mga guro, syempre nag-alala din kami sa aming kalusugan kasi nga sa daanan din po. Ginasulayan pa sa news team na makuha ang bahin sa LGU South UP. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.